Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy na mga higala, adlaw na usab karon nga, unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga, Pizza 22, no, Biyernes karon mga higala, no? Bueno, Biyernes karon mga higala, Pizza 22 na gayud niining bulan sa Mayo. Oh, Biyernes karon mga higala, no? So again, pipila na lang kaadlaw kini magsugod na gyud ang kalihukan sa tingklase sa mga bata, no? Gisayo-sayo gini natog nilang sugod di mga higala kay aron nga mga Marso pa sunod tuig awa na closing na pud ang mga bata, no? So muna nga ato na nga damo ng ato mga bata, no? Ang mga kuan kining mga uniform tanan ang mga bata wala ato nang ihinay-hinay og kanang gitawag nato og ikuan na nato ikuan na sana na ato na nga andamon, no? Ato na nga andamon ang atong mga kabataan aron nga makapag-abot gyud sa June sugod na ang klase. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay, no? Pero arita mahigala Saint of the Day nato, no? Pizza 22 niining bulan sa Mayo, no? May 22 niining bulan sa Mayo. Pero May 22 mga higala, sigon diri sa atuang listahan. Sa higala ha, ato kaniya. Ato sang ko araw na nato to nasulat na to nako dira. May 22 dira mahigala, no? Saint John Baptist de Rossi. Ayan, no? Si Saint John Baptist de Rossi taga kuani siya, no? Taga Italy. Unya kuan kini siya mahigala, no? Nisulod siya sa Collegium Romano guided by the Jesuits, and then nahimo siya nga usa ka pari kini si Saint John Baptist de Rossi ug gani nakuan siya kanang gianggaan siya manghigala og apostle to the abandoned tungod kay usa gyud manghigala sa iyahang apostolado isip usa ka pari mao gyud ang pag-atiman sa mga bata nga pinasagdan. Katubang wala na nag-atiman kayo, no? So muna nga medyo dako kay siya og gikatampo usab ngadto sa simbahan Katoliko until his death. Muna nga gitawag siya the apostle to the abandoned. Unya matud pa giila siya karon nga si Saint John Baptist de Rossi. Okay. Abino aron na ta may gala sa ato ang catechism. Abino ang atong istoryahan karon mahigala, how to gain eagerness and devotion to Sunday Mass. Ayan, no? Unsa may maayong buhaton aron nga makabaton kita og debosyon sa Santos nga misa matag Domingo. Number 1 is sigon diri sa ato ang listahan, how to cultivate eagerness and devotion to Sunday Masses. Number 1 is cultivate a deeper spiritual life outside of Mass through prayer. No, sa ato pa, aron yun nga ma-develop ang imuhang gana nga musimba, wala pa gani musimba, no, wala pa gani misa, imo na daan nga anaron ang imong kaugalingon nga doon na gyud kay prayer life. No? Kay o modrikta ka
wala gyud kay ampo-ampo, wala gyud katanan, no? Murag kuang gid kaayo, kuli gyud kaayo mosimba, no? Muna nga usa sa mga pamaagi nga ma-develop gyud ang imuhang spiritual life mao ang kanunay pagbasa sa reading scripture. Sa kining labi na gyud mo kuan gyud ka mo gamit yung kag scriptures guide aron dili ka masalaag, no? Kanang naa gyud scripture guide ug gani do na pay pamalandong. And meditate to strengthen your desire and ability to be more devout during Mass. So, sa ito pa, dili kini pag sa apil sa Santos Gamisa may gala, dili ni lahus-lahuso na to, no? Doon na yung mga preliminaries, no? Manya usa sa mga preliminaries na ini mao ang pag-develop sa atong spiritual life outside of Mass through prayer, no? Unya usa sa mga pamagi ni ana is reading scriptures. Na mo gamit yung ka og katong reading kanang scripture guide, no? Aron nga magiyahan ka unya mas nindot kadtong naabitaw kanang Bible diary, no? Kana bang duna gyoy dunay pagbasa unya duna poy pamalandong aron nga magiyahan ka, no? Niya meditate to strengthen by kanang gitawag na to your doors and abilities to be a devout during Mass. And of course, right attitude in attending Mass, no? Kinahanglan nga kung mukuang gani gyud ka, musimba ka, kinahanglan nga duna gyud kay gitawag na tuog kana bang maayo nga kinaiya sa imong pag-attender sa misa niya. So, sa mga paagi mao nga magsayo gyud ka, dili ka na bitaw magdali-dali, no? Magdali-dali ra ka, kinahanglan nga sayo kaayo unya sa dili pa ka wala pa misa, imo nang andamon ang imong kaugalingon daan. During the Mass, engage actively and listen attentively. Kanang aron gyud nga ma-develop ang imuhang eagerness and devotion to Sunday Masses. Kuang gyud ka engage actively nga sa ato pa kung manindog, kung mamakpak, kung maminaw, ingon ana ba? Aron gyud nga ma-develop ang imuhang kanang gana sa misa. And of course, participate, join in with the responses and prayer. Meditate on the Eucharist, Christ's presence, and consider the readings. Be affected. Okay? Bino, din na lang usat takuto may higala ha, kay medyo ulo apiki taro gamay sa ato ang mga gibuhaton. Okay. Salamat og mayong mudto, Pilipinas.